Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Palihog sa pag-anhi sa atubangan sa kadtong Mulight a Star. Sila si Francisco So, Alex Tecson, Helen Tecson, Alexander Dan Tecson, Charmaine Tecson, Diane Mape, and Miguela Yu. Mga igsuon, mianhi kita uban sa kalipay, sa pagpaabot, sa pag-anhi sa atong Ginoo. Ug diha sa iyang pag-abot, kita magasaulog sa iyang pagkatao. Kinsa miluwas ka nato, gikan sa kangitngitan sa sala. Pinaagi sa paghimo sa krus, nga usa ka punuan sa kinabuhi ug kahayag. Kining punuan nga gidayan-dayanan sa katahom, magpahinumdum unta ka nato sa krus ni Kristo nga maghatag og kinabuhi ug nga kanunay kitang magmaya sa bag-ong kinabuhi nga nag-andam o nagdanag diha sa atong mga kasing-kasing. Magampo kita. O Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay, kinsan magpasiga nining mga parol. O gihatag nganha kanila ang panabang sa ilang mapaubsanong gipangayo. Aron nga lig-on sa tabang sa ilang gikinahanglan, magmakaronayon unta sila diha sa pagsugid sa pagsangyaw sa imong ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsuon, maghinulsol kita karon sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog dining santos nga misa. Sa
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. O Diyos, magbubuhat ug manunubos sa tawo. Nagbuot ka nga ang imong pulong na himong tawo. Sulod sa tiyan sa babaeng makanunayng birhen. Dungga kining among pangamuyo, aron ang imong bugtong anak, magpaambit ka namo sa iyang pagka-Diyos, human siya magpaubos, aron sa pag-ambit sa among pagkatawo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo, imong anak, nabuhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ngari og pamati kamo, mga anak ni Jacob.
Pamatian ninyo ang inyong amahan. Ako. Huda, daygon ka sa imong mga igsuon. Tukon mo ang imong mga kaaway. Sa imong atubangan muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda ito'y sa leon. Patyon niya ang iyang tukbunon. Ug unya mupauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa leon. Manghuyatid ug unya muhigda. Ug walay makapangahas pagsamok kaniya. Nagkupot siya sa harianong setro. Og sipitan niya kini sa iyang mga tiil. Kuptan niya ang iyang gahom, hangtod mo abot, ang tinuod nga tag-iya ni ini, aron maghari sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahaturan. O Dios, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan upan sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak upan sa panghukom. Ang kabukiran maghatag og kalinaw alang sa lungsod, ug ang kabungturan magahatag sa katarong. Panaliptan niya ang nag-antos diha sa katawhan. Luwason niya ang mga anak sa kabos. Ang katarong lambos sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa ang katarong mamulak sa iyang mga adlaw, ang halawom nga kalinaw hangtod wala nay buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba hangtod sa kinatumian sa yuta. Ang katarong lambos sa iyang
Daygon untang iyang ngalan hangtod sa kahangturan. Mulungtad ang iyang ngalan sama sa adlaw. Diya kaniya mapanalanginan ang tanang mga kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasud nagsangyaw sa iya kabulanan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang sinugdanan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Payaon ikaw, O Ginoo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac. Si Isaac amahan ni Jacob. Si Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug si Sarah. Si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao'y amahan ni Esrom, si Esrom amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab. Si Aminadab mao'y amahan ni Naason, si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Bus, si Rahab ang iyang inahan. Si Bus mao'y amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay, o si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mao'y amahan ni Roboam. Si Roboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa. Si Asa mao'y amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao ang amahan ni Horam. Si Horam amahan ni Uzias. Si Uzias mao'y amahan ni Hutam. Si Hutam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekiel. Si Ezekias mao ang amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hosias. Si Hosias mo'y amahan ni Hikonias.
kang iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babylonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zerubbabel. Si Zerubbabel mo'y amahan ni Abiud. Si Abiud mo'y amahan ni Eliakim. Si Eliakim mo'y amahan ni Asur. Si Asur mo'y amahan ni Sadok. Si Sadok mo'y amahan ni Akim. Si Akim mo'y amahan ni Eliud. Si Eliud mo'y amahan ni Eleazar. Si Eleazar mo'y amahan ni Matam. Si Matam mo'y amahan ni Jacob. Si Jacob mo ang amahan ni Jose. Ang bana ni Maria nga mo'y inahan ni Jesus nga inganlag Mesiyas. Busa may napulog upat ka kaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni Hari David. Ug napulog upat ka kaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita. Ug laing napulog upat ka kaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga nataw ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa ka adlaw niya na maigsuon, dihay usa ka lalaki nga ang iyang dagway murag gubot kay ang dagway. Ngano man kay siguro nanginahanglan siya masultian aron ma-explain niya ang iyang kinabuhi. So, siya nga, Padre, pwede kang maminaw nako. Og niyon kung sige, unsa man sa gubuta sa akong kinabuhi, Padre. Kung anong gubot pa nimong kinabuhi? Siya, tanawa gud, Padre. Naminyo ko, Padre, biyuda nga dunay anak nga dalaga. Gipakaslan pod sa akong papa nga usa ka biyudo ang anak niadtong biyuda. Nanay na hinuon nako ang dalaga ug si tatay nahimong akong anak. Ang akong asawa ugangan ni tatay ug kon manganak sila lolo ko sa akong igsuon. Kagubot, Padre. Isura subayon sa maigsuon sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog ang genealogy, ang talaan sa hagikan ni Kristo, no? O usahay maminaw ta murag kapoy paminawon kay si Kuan anak ni Kuan, akon anak ni Kuan, may kay mga tiguang mo subay aning mga linya-linya sa atong kinabuhi, no? Family tree. Pero kung atong tan-awon maigsuon, it is actually a good news, no? Usa ka nindot kaayo nga balita. Ngano man for 3 reasons, no? Tulo ka rason nganong nindot kaini ang atong ebanghelyo karon. Sa bata pa ko, sus misa de Galileo, basta kad nag-ebanghelyo, sus katugon kay kustanan kay balik-balik ang mangan, no? Karon malinghaw ko kay daghan kay mga ngan nga pwedeng ingan sa atong mga anak. No? Na Isaias dire, gwapo kay na Isaias, no? Manang gwapo po kay ang pari nga gada nangana, no? Tanan gwapo ang mga ngan maigsuon ang naa dinhi. Murang ato ding pwedeng kuhaan sa mga anak nato, no? Sa umaabot nga atong. Pero ang importante maigsuon is tulo ka rason. Ngano mang gipakita bang ang talaan ni Kristo? Primero is to establish the identity of Jesus. No? Ipakita ang iyang identity, ang iyang kinsa siya. Unsa man siya maigsuon? Si Jesus, anak ni David. Nganong kinahanglan man nato ipakita nga si Jesus, anak ni David? Tungod kay sukad pa sa una sa Old Testament maigsuon ang saad sa Mesiyas, no? Mao man nga siya mugikan o muguwa gikan sa laray ni David. Even in the Old Testament, no? Muna nga, si Kristo, muguwa gid siya sa laray ni David para mahimo siya nga
ang gipaabot nga Mesiyas. Si Kristo maigsoon tinuod nga Mesiyas og dili lang kinsa-kinsa nga tao. Di pod siya anak sa wailhe, no? Kundi siya tinuod nga Mesiyas tungod kay gikan na siya ni David. So si Kristo maigsuon anak kay David, gikan sa lalay ni David, o dili gikan sa silingan. Nahinomdom magud ko maigsuon nga na ako'y sa una akong parokya, doon ako'y organista, no? Nga ang iyang naminyo siya 48 na iyang edad. Ug ang iyang giminyuan 18. No? Perting bataa, iyang nasugatan dito sa nightclub. Ug na minyo sila maigsuon og naa sila'y anak. Kada gabi ang asawa mo trabaho nga sa nightclub, siya mo yung bilis bata. Di usa ka gabi maigsuon nga di gyud mo hilom og hilak ang bata, sig kanta, sig hilak, no? Motong iyang gikugos ang bata kay di bagid mahilom. Iyang tagkantahan og kadang kantas choir ba, kadang Diyos na matutudlo, no? Kay choir good siya. Pero siya nga magpahari para ning bataa kung akong katahag Diyos na matutudlo. Sige siya hunahuna usay katahon, usay kanta iyang katahon, tanaw siya sa naong bata. Uy, nagsigsig tanaw may gisuon mo na nagduda siya. Siya nga, gusto maning bata, murag ako, murag dili. So, nikanta na siya, samtang nagkugos bata, isa, murag ako, murag dili. No? Murag ako, murag dili. Pero si Kristo may gisuon, kaliwat gayod ni David, tungod kay si Jose, kaliwat men ni Hari David. No? Si Kristo gayod maigsuon usa sa mga tinuod gayod tungod kay gitag-ano sa daan for a long time nga muguwa gid ang Mesiyas sa lalay ni David. So si Kristo hari tungod kay Mesiyas tungod kay siya gikan man sa lalay ni David. Ikaduha maigsuon is to establish that Jesus anak ni Abraham. No? Nga naman tungod kay aron pagpakita that he is destined for the Gentiles as well for the Jews and the Christians. No, Ginoo siya sa tanan maigsuon. No, munang kinahanglan gikan gid siya ni Abraham aron pagpakita nga ang Dios, ang Mesiyas, di lang kay Mesiyas sa usa ka klaseng mga tao, di lang kay Mesiyas sa grupo sa mga tao. Mesiyas siya para kanatong tanan. Muna nga si Abraham maigsoon, if you know the story, nga si Sarah mo yung asawa, apan wa siya kaanak pa adto ni Sarah, dugay kay nakaanak, tiguran si Sarah. Munang gihatag ni Sarah ang iyang helper para makaanak si Abraham. O si Hagar maigsuon, motoy ang iyang anak nahimong talaan sa mga Ishmaelites, no? The Muslims of today. Then later on, si Sarah nakaanak, sumupoy nahimong descendants sa mga Hudiyo o sa mga Kristiyano. So sa Abraham maigsuon mong amahan sa mga Muslim o sa mga Hudiyo, no? Apil na tang mga Kristiyano, sa mga pagano, sa tanan. Siyang amahan sa tanan. O kay si Kristo gikan man ni Abraham, then the Messiah is the Messiah of everybody. Alang ka natong tanan. Hudiyo ka man, Muslim ka man, Katoliko ka man, siya ang Mesiyas alang ka natong tanan. And he is established in the genealogy because Christ came from Abraham maigsuon, no? Managita gipakita gid kaayo nato. Og ang ikaduha nga rason maigsuon, aside from that he is the son of the line of David, the son of Abraham, no? Kundi gipakita gid ang iyang identity. O uban ni ana mo ang atong identity. No? Di lang kay kang Kristo, kundi ang ato pong identity. So, primero atong gi-establish ang identity ni Kristo, daron atong gi-establish ang atong identity, ang atong kaugalingong identity. Dili ta sulagma lamang maigsuon nga anak sa Dios, no? God made us with a reason and a purpose, and he baptized us because he wants us to be his children.
God made us for a reason, no? Nga naman tungod kay walay tao nga sulagba lamang o nasayop or nigwa lang nga way hinungdan, no? Gani may igsuon, we all know that bisan unsa pa tangat klase nga tao, we are God's creation. Sugat kong classmate may igsuon niya atong nga classmate ako sa elementary. Unya, later on, nagkita mi, human siyang kasal, ug after how many years, uli siya. Ug ako siyang pangutana, kumusta makabay? Siya, okay na padre. Nya, pila ka imong anak na? Kay since 10 years nga gikasal ka, pila na imong anak? Siya, wa lagi ko'y anak padre. Oy, kung ano man, kasi may na-difference sa ikaw o imong asawa. Siya, ako padre. Kung ano man, siya, ang akong sperm count is 20 million. Kung pila man ay kinahanglan aron ang usa ka lalaki makapaanak, siya 60 million. No? Og out of that 60 million, usa na gyud mahimong anak, mahimong bata. Nganong ikaw magyud ang nahimong anak. Nganong ikaw may nahimong tao. No? Di na sulagma may igsuon. God has a reason nganong ikaw. No? Nganong ikaw ang nahimo tungod kay kibaw siya may igsuon nga duna siya misyon nga gihatag nimo nining kalibutana. Na siya misyon nga gihatag kanato nining kalibutana may igsuon. Muna nga it is Christ telling us that we are special, we have this identity, we are sons and daughters of God, and we have this mission in this world. Di lang kay resulta ta sa usa ka sayop nga binuhatan. Ikatulong may igsuon mao ang kining genealogy ni Kristo makahimo nato nga mga hulagway sa Dios. So di lang kay hinimo tas Ginoo, nahimo kitang hulagway sa Dios dinhi sa kalibutan may igsuon. Sa atong unang pagbasa, we could ask, no, ngano man nga si Juda ang usa sa mga anak ni Jacob nakadawat man og the promise of royalty. No? If we have listened to the first reading, nganong gitagaan man siya og saad ngay mo siyang hari may igsuon, no? Tungod kay iyang gihalad iyang kaugalingon as a sacrifice nga way mahitabo siyang manghod nga si Benjamin, no? Kay si Benjamin magud may igsuon na nasuyaan, no, nga gidaot muna nga ni saad si Juda that I will take care of Benjamin. No, I'll offer myself. Di lang kay katong iyang kabanghuran si Benjamin usab. He promised to protect his brother with his life. No? It is good to note, my dear friends, that famous biblical characters also came from the tribe of Benjamin nga giprotektaan ni Juda. Kinsa man sila? Si Saul, si Hari Saul, the first king of Israel. No? Gikan ni Benjamin o the Apostle Paul, si San Pablo, siya mismo may igsuon, came from the lineage of Benjamin. And thanks to Judah in protecting Benjamin, he was able to give Benjamin a lineage, a chance to flourish and come up with great people in history. No? Thus, when we protect life from womb to tomb, we allow great lives to flourish in this world. Ug mo na'y tuyo may igsoon nganong githimo ta. We are here to protect each other aron ang kada usa matagaag kay gayunan nga gikan kaniya mga ginig nga mga tao nga nahimo nga mga maayo alang sa katawhan mahatag og mabuhi. No? Therefore, unsa may atong dagway may igsuon, ang atong dagway sa Ginoo. Ug unsay dagway sa Ginoo? The Lord is the creator. Since God is the creator, we should also kita pod may igsuon abli ta sa kinabuhi. No? Openness to life is openness to God's blessings. Life itself is a blessing. No? From life, hope can emerge and opportunities for a better world can be attained. So,
Let us take care of life, my dear friends, nga gihatag sa Dios kanato. Di nato nagubon ang kinabuhi, kay ang kinabuhi gikan sa Dios. Ug ang kinabuhi maigsuon nga gihatag sa Dios, atong responsibilidad ang pagprotektar tungod kay mga dagway kita ug dagway sila sa Dios. No? That's why nining atong pagpadayon sa atong kinabuhi nga Kristohanon, we have to have this outlook. Dili kay we are destroyers of life. Hilabi na ang mga inahan maigsuon. You're not here to destroy life. That is not your role. You're here to protect life. No? Muni atong trabaho. So we take care of life by investing also in forming atong amumahan kining mga tao nga nahimugso sa kalibutan. Di lamang sa kinabuhi nila, kundi sasabot silang pagdako. Atos nag-amumahon. Tungod kay ang ilang kaugmaon magdepende sa atong pag-amuma nila. The formative aspect of each individual as they came into the world. No? Muna maigsuon nga, we must not forget our mission sa mga si Kristo na tao, gimaluto ni Maria ug ni Jose hangtod sila dako maigsuon. Ato pong role is to protect life and to preserve life and to form that life as they grow older. Tungod kay kitang tanan, kita ug sila, mga dagway kita sa Ginoo. Anak kita sa Dios ug dili anak sa yawa. Ug dili anak sa silingan. No? Labaw na, dili ta anak ni kumpare. No? Anak kita sa Dios, munang isip mga anak sa Dios, ato pong tulubagon ang pagprotektar, yan ang kinabuhia, nga gihatag kanato sa Dios. Pagampo sa katilingban, magampo kita ngadto sa Dios nga pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagahatag kanato sa pagtagad sa kabililhon sa kinabuhi diha sa atong kabanayan. O kita mutubag, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa simbahan sa Dios, nga sa kanunay andam siyang manalipod sa mga hulga ug pagpanglumpag sa kabililhon sa gasa sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo diha sa pag-inom. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tibuok kalibutan, nga ang tanang katawhan mubulig ug dili magpadala sa mga hiwi nga buhat sa uban, diha sa tagsatagsa kadignidad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nalingla sa sayop nga pamaagi, sa pagpanalipod sa kinabuhi, nga unta makaamgo sila sa ilang mga sayop, pinaagi sa lamdag ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato nga naningkamot sa pagsunod sa maayong pagtulunan, nga gitudlo ni Kristo, nga sa kanunay kita lig-on nga mubarog sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga namatay, mahaipon na sila ni Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Dios, tinubdan sa tanang kabuhatan sa kalibutan, ang imong anak muanhi alang kanamo diha sa paagi nga lawasnon. Itugot nga sa kanunay kami magamping ug magabalaan sa kinabuhi.
Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdayeg pagimaya siya nga. Galang sab sa kapuslanan sa bato. In Santos nga simbahan. O Dios, magubuhat ug manunubo sa tao, nagbuot ka nga ang imong pulong na himong tao, sulod sa tiyan sa babaeng kanunayng birhen. Santo sa Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, himo ang mabusog kami sa paan nga langit nun, pinaagi ning santos nga pagkalawat, nini kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawsab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila mo ang Dios nga nahimong makita, ug busa nadasig kami sa pagigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, siyang kaabag nga mga obispo, Ruben og Bidifil, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostolas, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, inaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihalad nga naha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Kung magampo kita ngadto samahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok,
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Anangking harian ang kahumugan himaya hangturan Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami, sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kaninyo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait na kaninyo. Harun kita malu. Kini si Kristo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ko angay nga makalawat kanin. Apan pamulong lamang nga mamaayo ko. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, human kami mabusog sa gasang Diyos nun. Mangandoy unta kami ni ini kanunay, aron dinagkutan sa imong espiritu, mudanag kami sama sa mahayag nga suga, dig-abot ni Kristo imong anak nga mao ang Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa di patamutapos, may tuguti ko pagpasalamat sa atong choir, ang Rodalia Choir, ang atong Light Star sponsors. O tagaan sila sa masipang pakpak.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng atong misa atong dadon ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.